Um, Dini ko gabarog, samtang galantaw nimo sa pikas iskina. Sa tunga-tunga sa bipagdriga o gyonzon, kung diin walay suga nga kanako kong giya, angay bang maginahinay, magpadayon, umuhunong na. Maginahinay ba ko? Lingion ang wala og tuo. Unahon ang akong kahimtang, ug dagano na kita. Tabukon ang distansya natong duha, walay paki nga sa gubangon ang dalan. O di ba kaha kinahanglan akong muhunong. Pasagdan ang pag-agi sa mga sakyanan, makontento na lang sa paglantaw. Langga wala ko'y kaalam sa balaod sa kalsada, ug mas labaw nga wala na ko tuni ang balaod sa gugma. Sanglit hangyo na ako nimo lingi lang, hatagi ko og pasumbingay. Kung angay bang maginahinay, magpadayon, o muhunong na. Kay kung andam kang maghuwat, maginayhinay ko. Kung andam kang muhagit, ikaw daganon ko. Apan kung wala sa kay gusto, muhunong ko. Lantaw ka sa pikas iskina, lisod man, magpalayo ra ko. Magbuwag tagdalan nga lakawan. Magbuwag tag kaugmaon nga mathan. Magbuwag ta, kaysa sinugdanan, wala tay gugmang gisaoan. Thank you.